and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Sofia, Sir Louie. Excuse na ha, kay mag-ilis una mi. Gitugnaw si Kate, amigo. Alsahon ko lang ni, Oo. ang katugnaw niya. Sana all. Sana all na all siya. Mahog ko ba? Di ka mahog, girl. Likon pa na sa lige. Char. Ikaw, Sofia. Huwag ka pa tugnaw, ha? Honestly, gitugnaw ko. Niya ko nga makapawa sa imong katugnaw. Oh, are you sure? Bitaw, sir, uy, init kit akong lawas. Promise, tungod sa atong giinom. Pues, maligo ta. Oh, Let's enjoy. sure na sure. Why not? Oh, come on. Come on. Hey, what's na rin urasa? 2:30 na sa kanlaon. Oh, 2:30. Okay. Tara, mga likot. Yes, sir. Oh, Kate. Uy, ko na, uy. Balik ko na nato sila si Sofia. Okay. Ikaw. Okay, tana. Oh. Uy, pagtapis. Uy. Uy, unsa? Pagtapis. Nga naman. Awa, graceful kay kag sampol. You want this bad, so I'm cool with that. Ay, nahunong na dayang wave pool? Yes, girl. Gipaundang na ni Sir Louie. Oh, okay. Oh, si Sir Craig. Asa naman? Ay, ito apa. May giasikaso pa. Girl. Utupsan ni mo? Hilong. Ito apa sa kwarto, sir? Enjoy? Yes, sir. Enjoy yun kaayo. Good. Padayon ta sa pag-inom. Dili lang kay ko palabi, sir. Unsan pang orasa? Alas 3 na, sir, no? Yes, 3:00 na. Pa, nihunong lagi ta. Abot na ta? Si Ate Janice ni mo, manaog na. Bye, Janice! Huwag magkatingog. Nagduka og maayo. Amping Janice! Okay, larga na dun. Kinsay sunod pa nga ihatod? Kita na pa? Si Nuyotik pa ni mo. Nga, dahin kita na. Bye. Oh, Saman, diretsyon lang ko pangumpra para sa atong tuslubuan. ayos ay, pahuway sa. Hmm? Pahuway una. Alas 3 mo sa Punta Maninda. Okay. Agad lang ko rin mo. Pahuway una ta. Patay atong lawas ana kung mudiritso tag paninda. Bitaw noy utik. Pahaway una mo ni Papa. Okay, clear. Why problema? Pahuway na ta. Imo sa Yes, tunako. Katugo na kayo ko. Okay, matug na ta. Yes. Rest na. 3:30 now.
Okay, Kathy. Sige, na. Mamaway na tayo. Sofia, tana. Na? Mana ka na ako? Ato man ta sa kwarto. Di ba kamong duha si Sir Greg sa kwarto? Lain akong kwarto, girl. Sofia ba? Bitaw, Kathy. Pasag din na lang si Sofia. Di ako nga mo'y mag-atiman niya. Oh, really, sir? Yeah. Okay. No problem. Hoy, tuusag ka. Sige na, oy. Ano na kami si Greggy, ha? Sige. Tana ba? Dali, okay. Dali. Oh. Sana all. Okay, salamat, Bay Don. Bay Franco. Aran ako, Bay. Sige ba, Yotek? Huwag salamat ha. Salamat, good. Ako'y anging magpasalamat nimo. Nga, pirmi ko nimo gida. Ikaw, good ang start of the show. Saman! Sige na. Ano makapahuway ka na? Okay. Declare. Hinday. Aran ako. Sige, bye, Noy Utik. Bye. Keep safe always. Saman! Okay, Dong. Kami na ang sunod mong ihatod. Alas 3 na lagi pasado pa. Okay lang. Importante nga, safe ang atong pagbiyahe nak. Opa, Franco. Nagatawag na si Greggy. Pero ako, wa man ko makatawag. Kaganina, duka na kaayo ko. Pero karon na, bisan yun sa nakopi yung ako mga mata. Wa man jud ko makatawag. Gano man eh. Punan ko ka ang akong nainom. So, karon pa ko magkatilawag mga happenings ngayon, ani. Sayo ko natanggong ni Franco. Wa kay ko makapahimos sa akong pagkadaga. Kalami ba di ay sa kinabuhi? Saman, mapahuway ka na? Oh, yes, sir. Mapahuway na ako. Ako rang usa sa kwarto. Huwag laban, sir, eh. Okay, Sofia. Pero tiwasan ko una ning niya sa botelya, sir, ha? Saludo ko nimo. Saludo! Saludo for what, sir? Oh, saludo ko nimo. Sa unsa, May sir? presence of mind ka. Really, sir? Oh, gay kang hupkon. Kaya nga no, sir. Lisod na kayag mahubog, sir, eh. Di na tamay ba kung sa'y mahitabo. Precisely. Maugyod. Maayo nang dili kay ta hubog. Aron kung dunay mahitabo, maka-feel ta. Malipay ba ta or dili? Correct. Ay, salamat. Ni anak kita pa. Okay nak. Ang bag pa. Kanaog na lang. Ako rin magdaan na. Okay pa. Don, salamat kayo ha. Bay Franco, sunod biyahe bay. Ako rin si Kwa ha. May problema bay. Ingnon niya ka ha. Thank you bay. Ingnon ako ang promoter sa... Sige, ari na mi. Salamat ki bay. Budiretso na lang ko sa akong kwarto pa. Katugo na kaay ko. Okay nak. Di na lang ko mamukaw ni mama, ha? Ay na lang. Di na to siya tugawon nak. Sige, arin ako pa. Sige nak.
Ito na si Declare. Masod ako sa among kwarto ni Kati. Isira na ko kina yung pultan. Ngit-ngit man. Sigaw ng usok gabi. Oh. May nakigda sa mukha ma. Kung mauna, mauli si Kati. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!